Good afternoon. Magluto ko og tawagan Brussels sprouts. Mura siya repolyo guys. Mura repolyo na gagmay. Luto lang siya sa mantika. Murag iprito siya. Tapos butangan og asin og paminta. Tapos turkey breast turkey for panihapon. Para sa panihapon namin guys. So mani mo ang kaunan para sa panihapon. Ang turkey is oven roasted. Kani ako lutoon. Brussels sprouts, mura siya mura siya repolyo. Mura siya repolyo na gagmay. So, mapay pang mata ni Carl. So, inyong gabi is akong buhaton is manglaba ng limpyo. Timbid kay tulog siya pag adlaw. Kay panggabi yung duty guys. So, hindi pwede magbanha sa adlaw. Nagluto dahil may rice guys. Nagluto si Justin og rice, then turkey o kay Brussels sprouts. Ito na yung prituhon. Was your sleep? That's not good. Yeah? Yeah. Sleep good? Mm-hmm. I slept pretty good. This is not hard. Cooking a meal like this is not hard. You can also put them in the oven, no problem. Same thing, salt and pepper. Get the oven hot on 450. And then they'll cook in like 20 minutes. I like that. That I put yesterday in Mongo. Oh, these? Yeah, they were good. Tasty. Very tasty. So only salt and pepper? That's it. That's all you need. You put salt and pepper in them, and did you already salt and pepper? Okay. Say hi to everyone. Hi to everyone. Joy, salt and pepper. Say kagigising ko lang. Huh? Kagigising. Gagige. Sing. Sing. Kagigising. Gagigising. Gagigising. Kagigising. Gagigising. Ko lang. Kulang. Yeah. Gagigising kulang. Yes. Say hi to, does it say hi to everyone? No. No? What does it say? I just woke. Oh, I just woke up. I did just wake up. Kagigising mo lang. Gagigising mo lang. Kulang. Kulang. That's you. Ko, that's you. Mo, that's me. Cool. Every
KU? KO? Yes. Not much pepper. A little extra salt though. Okay. Is it on? Yeah, a little bit. Brussels sprouts. It's like cabbage. Small cabbage. Can I stay home when you go finish work for me tonight? Can I stay home when you go finish work? Yes. What do you think? Yeah, okay. I Add will water. drive the two trailer. I will drive the two trailer. That's right. Or 3. Truck. Or 4. I will go with you. I will go with you. Let's go. You what? Let's go. Just put me in the bag. Put you in a box and put you in the back. Yes. In your lunch box. How about that? I used to keep you in my pocket all the time. Huh? I used to keep you in my pocket all the time. Yeah. I would love to go with you in work. I love traveling. I want to see other states. You've been to Tennessee already. I was not. So we got Malo at. It's only there. I don't see much. No, you don't see much. We just only pick up Milo. Yeah. What is that? The gravy. That was the whole turkey. You know what is the sound of turkey? What is what? What is the sound of turkey? Huh? No, it's That's close. olok. Yeah. You know olok means in the Philippines, in Bisaya. It's bad. It's bad. Like it's a private part. Are you saying bad things on? It's a private part. Are you saying bad things on Or our mail. on our YouTube? Are you saying bad things on our YouTube channel? No. But that is a sound of turkey. Chadang, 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 chadang. Put a lid on them and they'll cook a little bit better. Put a lid on them and they'll cook a little bit faster. They're getting brown now, but they're not really done. Bless you. Chadang. On. Uh-uh. Ako dito kukuha. Mang Tomas. Mang Tomas. I don't know.
baon guys. Raspberry, strawberry, and grapes. Para baon ini para sa lunch niya. Lunch, midnight lunch. Duha man siguro. Okay lang, duha. Grapes. Ice. Ito nga siya guys. Manang kape guys. Sukar. Creamer. Then, ano siya din ha? Then, pindutan lang ang strong. Then, ganito. Cups. Siya lang. Nahukda na tubig. Alisa na itong tubig guys. Nahulog ng tubig. Ready. Muna yung baon. They did a good job casting those people. They look just like the original. Yeah. The characters. Have you seen the original? No. It's good. Mami, fresh flower. Poinsettia. Poinsettia. I would say poinsettia. A lot of people say Coffee poinsettia. time. Coffee, coffee, coffee. Please.
ako'y napalit na bulak guys. So. Tulip. Tulipa orange Cassini. Tulipa negrita. Dagko dahil ni siya dagko siya og liso. So tanom na ko ni siya mga siguro ugma. Ilisan ako tong bulak nga chrysanthemum nga naa sa duha ka kaangkay na kamatyon na siya. Kay tungod sa kabugnaw so akong ilisan ani. Try na ko. Ready. It's time for him to go to work. Yes. Let me grab my jacket. Oh, yeah. Is that the investigator? On the left? Is that the investigator? The lady? Yeah. Alright. Ready, get set. Ready. Go. Set. Go. See you tomorrow, Squirt. Lamig. It's cold now. It's not real cool, just a little bit. Ready. Ready. Ready, get set, go. Ready, get set. Going. Almost going. Ingat. See you in the morning. See you in the morning. Bye. Love you. Chadam. Ingat. Thanks, see you in the morning. See you in the morning. 6:30 na sa gabi eh. Paano si Card? 6:30 siya mag lakaw dari kada gabi. Ang iyahang oras sa trabaho kay 7. So karon pwede na ako magbanha-banha og maayo. So, manghipos na ko. Manglaba na ko guys kay sa adlaw dili ko pwede magbanha ay manglaba sa adlaw kay banha kayo ang washing ug ang banha kayo ang dryer. So nana ko'y nasa lang ganihan na dari sa ako na lang ni i-dryer. So yun, dryer na lang ako ni banha kaayo makadisturbo sa iyang tulog adlaw. So, kanina po ako naputi siya isa sa washing.
Among laundry room. Dahil na punta sa English na pud ko punta og bedsheet. Mana siya? So, mauni. Kaniday siya na bed, guys. Maulang ni among ginagamit na bed kay na-partner ni siya na kani nga mga kani siya kay na-set ni siya bed kanang side table o kani kakar kani ako So, na-set na siya na bed. So, wala na mo gigamit kay dako kaayo. Tas, kanang gihatag na mo sa iyang anak na lalaki kay dahil po sa kilid niya kay napod siya ka ng mga kahoy sa side palibot din di ko ganahan kay sige kabangga akong tiil. So mong kanilang among ginagamit. So mauna mauna ko pa na kaya akong bulak. Ko pa na akong bulak. Tcharam! Mani ang gitara ni Carl. Bali duha yung gitara. Isa kay electric guitar na dito sa nadri sa closet. Mani amo ang banyo. Bali duha ka lababo. Bali dito ko na side, diri si Carl or depende lang. And kapag na akong bulak. Hindi lang ako siya kikutang kaya para mainitan siya. Yan ay tub. Shower. And dari amo bowl, separate. So, nako'y ipakita ay sa kini siya kay naayo lang ni Carl kagahapon sa gabi lang gyud siya nang ayo ani. So, bali 2 days yun din niyang gibuhat og ayo din. Pertinan niya suko akay. Di maayo-ayo niya kay sige may balik-balik sa tindahan. Tas murag kalima siguro may sige balik-balik sa tindahan ay sa hardware. Tas nagsige may palit atong ring para itaod para ma-connect siya og katong wax din. Gitanggal niya kay abi na mo nag-leaking so wala di ay nabuak lang na itong balik diri sa ilalong niya. So, diri day guys, kay walay septic tank diri.
Bali, mag-agi lang siya sa tubo. Tubo din. Pagtanggal niya aning ball kay wala gyud siya baho kay wala may septic tank. Then ako ipakita guys. Kani kay kani among baday, tawag ani baday. Then kasagaran diri sa ilaha guys, mga Amerikana kay dili sila nagagamit og tubig nga panghugas sa puwet, magbawas kay ilang kasagaran ginagamit kay tissue. Then nagamit lang si Carl ani last year lang, katong pagbisita niya sa kuha sa Pilipinas, nangutana siya sa kuha sa loob ginagamit or natingala siya kay katong sa hotel gani, di ba ang ginagamit nato kasagaran sa uban kay katong pang-spray gani, pang-spray. So, na-ignorante siya itong pang-spray. Asa daw, nangutana siya sa kuha, asa daw ito gamiton, anak ko panghugas sa panghugas sa inigman o bawas. Then, nang nag-order siya ani, kani baday. Then, lang ni siya, gi-connect lang ni siya diri sa bowl o din sa may sa tubig. Then, angat lang ni siya para maghugas na siya sa imong di na kinahanglan gamito ang imong kamot para maghugas gani sa imong puwet. Then pinduton lang nimo, then musirit na ang tubig mo, maghugas na siya sa imong party sa imong og inig magbawas pud ka, inig mangihi pud ka. So pinduton na siya nimo siya din musirit na siya din dili siya musirit pa diri sa ibabaw. So okay na siya. So balikan ni di ay iyan na lang ning sa tawag ani gimarimbura gipatong na lang ni aning murag plastic kay di na pagtaob niya di naman siya masakto kay ang wax niya kay baga kayo sumunang nagkang siya. So, wala man po siya nag-leaking. So, okay lang. So, man ako pang limpyo. Pero ang among closet. Walk-in closet. Mga hinanga, mga pinilo, mga towel, mga sa panadiha. Ito yung isa ka gitara. Kanya mo na iyang gitara, nga electric, mga andri. May mga panggera. May mga panggera nga mga bangbang. So, man akong pang limpyo, ganiha. Man akong arrange. So, wala din may kurtina diri guys. Kaya man ganahan si Carl mag-kurtina. Anak ko sa iha mag-kurtina mi diri sa sala. Pero di man siya ganahan So, na lang. Wala po may mga frame, mga wall frame, mga bulak akong gipamutang diri sa sulod. Tapos kani mga pictures kay siya nang before me naabot din kinaana ng mga picture namo kani nakatip mo ni siya ni nakatago ni dito sa may pagpanglimpyo na ako, nakitaan ako sa akong gibutang dati. Edad niya ani is 17 years old man yata siya dali. Di ba gwapo? Gwapo. Napa siya buhok niya long hair. Shiny yung buhok. Tapos picture na mo yung anak mga babae, yung ng lalaki, kami ni Justin, si Justin. So, maulang. So, hope you enjoy our video and please like and share and subscribe and thank you guys for watching. See you again on my next video. Bye!